mga binati ug minahal kong matulungan. Pero adlaw di ka makita to. Okay, mga naniguan guys. Gabi makita. Mga nagbintana guys. Wakay to ka. Mga kuan. Sliding na. Sliding siya niya muna update sa Eco Dream House guys. May bintana guys na okay, may update sa bintana dere guys. Okay, sliding na siya. Sa Eco Dream House pa siya. Manadyo dag bintana mas kuan guys. Okay, may bintana. Dora ka bintana. Okay, may Kuan pa to, apa to magkuan diri. Di pa to mo siya. yan. Okay, mao na ni bintana nga gi oh Ay, kuan nun? Dua? na ang busing na basket. Kuan ni re. Tangi o ingana paniguro kay daka na mga bata bisag ma iko pato ba. Bisag kirera des tubangan. Lagi Yani doon na no. Ak man dun na. Bisag kana ibalik nimo. Mentras wa pay ali. alino. Dako na kadyo mabuak na. Balik sa uno man. Sa kuan Mga bata. Maglabak na. Atong gap mo. guys. Okay, may sliding guys. Okay, muna ni update sa Eco Dream House nga bintana. Bawaan siya guys, medyo igo po gasto. Okay. Pasalamat nga natay bagong project nga nabuhat. Okay. Okay, muna ni kuan guys. Eco Dream House. Okay, muna ni bintana guys. Guys, ini magkurik guys na. Okay. Okay, maniguan sa guys, manig bintana uwang panigpinising pohon niya o kisame nagarinig ko guys. Bentahan na guys sa bintana diri. Okay. Okay, manig update sa Eco Dream House. There is lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines.